Okay, mayang mudto na usab kanatun Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nila nga itong tulumanon sa kahanginan. C-on-A, Cathy Casey on Air. O ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Awino adlaw na usab karon nga Sabado, pizza uno na kini mga higala sa bulan sa Nobyembre. All Saints Day na gyud mga higala. Na wala na gyud ni ana gyud ta mga higala. No, November 1 na. Abay no, kaganina napahigayo na namo ang mga kalihukan. First initial pa na po ko nakamisa na ko ganina sa may alas 8 sa simbahang dako. Dayo nakamisa na po ko sa may alas 10 dito sa sementeryo. Ay ubay po rin taon mahigala ang mga nanimba dito. Karong alas 2 balik na po ko sa sementeryo mahigala para na itong naulahi. No? Misa na punta para sa ato ang mga kaigsuunan ng mga naulahi. Ayan, no? Nahala, no? Padayo na ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Kay karong gabi ay mong kalimot ha. Abino doon na dahil ko kanang doon na ko ipahinom doon ninyo mga higala. No? Kaya kami, God, ako nagtubo gyud ko mga higala ka. Kada gina November 1 sa gabi ang akong namatag kahayag yun, akong mga ginikanan, mag-andam gyud mga pagkaon. No? Pagkaon, ana, no? Unya, medyo na disappointed ko pag abot sa nag-isakto na ko sa edad. Kada na may uban nga musaway ana, no? Nagisaway na ng maong tradisyon nga magkaon-kaon ta sa November 1 sa gabi. No, murag na ni saway kay ngano ko maghalad-halad og pagkaon. Kung dili man siguro na paghalad og pagkaon. Pag-celebrate man na, no? Mura sa ako dili ko mutawag ana og halad og pagkaon kay anong halad man tag pagkaon nga dili naman na mga na sila. Ako ay celebration na siya kay fiesta baya sa tanang mga santos. Unya kanang fiesta bitaw no. Kana ganing usara ka santo nga atong pistahan na magani kaon-kaon. Samot na gyud og tanang santos na gyud nya ang nakanindot niya na mahigala kay apil na niya na ang atong mga paryente, atong mga higala, atong mga suod sa kinabuhi nga tuwa na sa langit. Apil na ana. No, apil na ana dili lang kay sila ra na San Isidro. Tanan na gyud na siya. No, munay nga uban ingon mukha na pa dayon mga santos nga gagmay putaw ka. Ayaw pintawag tawag gagmay ng ubang santos. Dangko nga sila tanan kay nalangit na baya na. Mo na nga ako nakapamalandong gyud ko kay kuan ba nagtubo man ko mga higala nga naa gyud na niya na naabot man guto mga higala katong bitong charismatic renewal movement kani adto nga ang mga speaker ba kini mga facilitator mura mag-ilahang gisaway ng mao nga kay kuang kuno na kanang pagsimba sa Dios sa kuno na sumurag ako karon dili ko kayo mo dawat atong mao nga pagsaway no kay fiesta ba yan na. No, fiesta ba All Saints Day ba yan na? Dili ba yan na kanang atong mga santos? Dili ba na mga Diyos na? We all know that, no? We all know that nga ang atong mga santos dili na Diyos na sila. Mga santos na sila, mga taong balaan, mga kalag sa mga taong balaan, kay to na mas langit. So, na nga, sa akong pagkapare, karon maawag yun ko nga sa ulugon yun nato ang fiesta sa atong mga santos. Apil na niya na, o niya, kanang kumahimo, kita yun tanan. Di kaya ang uban mga lagra po. Akong kumidyahan ako mga parokyano may hinggan ako. Unya mo pangalag ha og tinuod na gyud mong kalag. Karon ay sa mo pangalag kay. Kuan pa man mo kanang buhi pa man mo inyong kalag na pa mas inyong lawas. Nagkuan pa man kanang nag-unite pa man ang inyong kalag ug ang lawas. Pero maabot na panahon na nga mahimo na gyud kang kalag na lamang ako din na kang mga langan. Abino ako rasada pero sa ako bitaw no sa ako bang pananaw kay fiesta malagi na no ato pa na abay fiesta walay kaon-kaon na man gyud nya ato maganing ngaon-ngaon mangani ta sa panahon sa simba nga usara ka tawo usara ka santos atong gipistahan samot na gyud og tanang santos na so I will encourage everyone nga mag-andam-andam ta pero ibigo og natos pamilya pud nato god kitanan baya nga nag-andam so kanra
kanang igo-igo ra pud nato na siguro gamay sobra kay ato pong atong ihatag sa atong mga silingan nga wala po din tao ihikay tungod sa kawadon. No, kay atay man na siya po nga ipagawas nato atong generosity. Sa ato pa, ubay-ubayo na lang po nato niya, dili lang ingon nga dili lang tamo ingon nga maghalad og pagkaon, dili na lang. Ato anong tawag nga magsalo-salo ta tungod kay panahon man na sa pagpasidungog sa tanang mga santos. Ano? Kamo na siya ha? Kaya ako sa una, murang na, hindi ko kadawat. Hindi ko kadawat ba nga walaon na siya nga tradisyon. Kay, murang para na ako, di mong ginaangay wadon. Kay, common sense, kung usa-usa ka santos atong gipistahan, nag-andam-andam dag pagkaon, nagsalo-salo ta, unya daghang kayong mga santos na Hinuon, wala na nooy hikay, unsa man ron. Apil na anak si Mama Mary, of course, no? Kay santa ba si Mama Mary? Tanan. Apil na ni ana ang gipistahan nato sila mga Haring David kay mga nga santos man lang ito, no? Klaro? Ayan no, ala. So padayon ta higala ha. So I would like to encourage katong wala na nag hikay-hikay katungod lagi niadto sa unang mga duna po pipila ka mga preacher, Catholic preacher ha, nga ilang gisaway na para nako dili to makaingong sayop to pero para na ako di ko kadawat. Di ko mayong sayop siguro or whatever kay basin pag maglalis pa Hinuon ta. Pero di ko kadawat ana nga mao nga kanang pamaagi ha. Kaya ako awak mo kung tawagan naghalad og pagkaon. Ang ako ana nga nagsalo-salo ta para nga pagpasidungog sa tanan mga santos. Wala ko niingong naghalad tag pagkaon. Kay mo man pananaw sa uban naghalad og pagkaon. Murag dili na siya mao, no? Klaro. Klaro, correct me if I'm wrong ha, dili lang ta maglalis kay lisod na kay maglalis na kay tanto natong linalis basig Hinuon ug magdumtanay nan Hinuon ta no. Tungod ra nang butanga, dili ta maglalis no. Ug unsay imo pud na kun unsay ako ra pud ni. Ha, klaro? Hala sige. Ari na ta higala sa CBCP News. CBCP News Bishop Renato Mayogba called on Filipinos to rediscover the true Christian meaning of Undas and Halloween, urging them to reject secular observance and return to prayerful observance. So sa ato pa, kanang gipahinumduman kita ni Bishop Renato Mayugba, no, nga ato yung ligunon ang pagkamaampuon niya ng adlaw. Of course na gihapon gyud ang mga kaon-kaon sa ako na ginaingon kanang secular observance, pero mas tagaan ginatong priority ang prayerful observance kanang pagkamaampoon gyud ha. Yun ay pinaka number 1. Number 2, Vatican Pope Leo prays for victims of Hurricane Melissa in Jamaica. So, didong nakalabay kong adlaw ng higala, wala nakabalo na rin no. Naay kusog kayong bagyo dito sa Jamaica. Unya ubay-ubay ang tao na nakapsat pud sa kinabuhi. Mula nga nanawagan si Pope Leo XIV nga ato pong iampo, no, atong iampo. Ganun na nagampo gyud siya no sa mga nahimong biktima sa nasangpit nga bagyo kining the victims of Hurricane Melissa. Okay? So salamat kay mga gala ha ug ari na ta sa ato ang mga catechism. Ang atong catechism karon ang title Honoring the Saints. Honoring the Saints. Honoring the saints involves imitating their virtues, praying for their intercession, and venerating the relics and images. Sa ato pa, ang pagpasidungog dahil sa mga santos, dili lamang venerating the relics and images, kundi imitating their virtues. Sa ato pa, usadi ay sa mga kanabitang mga pagtulunan nato kabahin sa pagpasidungog sa mga santos mo ang pagsunod sa ilang mga mayong binuhatan. Muday na daw, lisod po kayo nga nagsunod nagkuan ka nagdebosyon ka ni San Isidro o niya dili ka maayo kinaya si San Isidro may kinaya ba ito ayan no o niya praying for their intercession praying ra dili worshiping the saints kano na may uban ba nga wala makasabot sa atong praying for their intercessions nang nungwan rata nangayo rata sa ilang mga pagampo nga tabangan ta nila no aron matabangan ta mangayo kita mga sa ilang mga pagampo aron nangayo kita nga tabangan kita og ampo
nila no aron nga dunggon sa Ginoo nga atong mga pagampo. Ato pa intercession ra ba, mutabang og ampo ra ba. Ang mga laing relihiyon ang kasabot ra pud ta kay dili maling ni sila Katoliko or Katoliko sa una pero wala pud kay makasabot silang gituuhan no. Ang ato sa atong pagpasidungog sa mga santos dili aron nga ato silang i-worship as God, kung dili aron ra nga atong masunod ang ilahang mga mayong kinaiya. Number 2, aron pod nga mangayo kita sa ilang mga ilang aron tabangan kita nila og ampo. Unya number 3, nga ato pong pasidunggan ang ilahang mga larawan o ang ilahang mga relikya, no? Unya ato kining mapakita sa daghang kay mga kalihukan dili lang kay kutob rasulti, kung dili pinaagi sa pagsimba sa mga misa nga gipahinungod alang kanila, no? Unya praying specific litanies o reflecting on their lives, no? Ya kining honoring the saints may gala rooted in Christianity. So naagi ni sa pagtulon ang Kristyanismo, no? Is seen as a way to God, to connect to God as the saints are believed to be united with Him in heaven. No? Sa ito pa, kini di ang ato ang pagpasidungog sa mga santo. Doon naman yung mga daghang kaayon ng mga relihiyon po ba nga grabe kung makasaway natong Katoliko tungod lagi sa ato ang pagpasidungog sa mga santos. Kay kuno matud pa silahang pagtulunan ato kunong gisimba isip Dios ang mga santos. Dili in taon oy. Kuan in taon na nya dili ra ba gyud na sila mutuo ug atong ingnon nga kanang wala lagi may nagsimba na isip Dios, amo ra na silang gipasidunggan, amo ra gisunod ang ilaha mga pagtulo, ang ilaha mga birtud ug amo ra pong gitahod in taon ang ilaha mga relikya ug ang ilahang mga estatwa. Pero wala na nagpasabot nga amo silang gipaka-Dios. Ay dili gyud paita, no? Ug sa ato pa na nga kuan ug sa ipaagi gyud nato na og korte murag dili baya gyud makadaog ng mao nga kuan kanang mao nga akusasyon. Kay wala baya gyud sa atong Katolikong pagtuo nga atong ilhon nga mga santos mga kuan kanang atong gisimba, atong simbahon isip Dios. Kung ipaagi bag korte ba kana bang rason dili lang kay magamit kitag Biblia ingon ana ato bang gamitan ba nato ba o kana batang civil court ba, no? Mga ebidensya ingon ni ana, no? Maingon sila nga simba mo Dios. Oh, nya saman naabay pagtulunan nga gitudlo sa Katoliko nga pasimbahon tag mga Dios. Oh, di po sila kapakita, walay kuan. Di makadang luhod man gumo, nagluhod nagsimba na sa Dios. No, kada may uban nga nagluhod-luhod pero wala magsimba. No, kada kana di ay mo kuan bitaw mo propose bitaw ta kanang nakabantay ka na sa mga Amerikano ba nga kanang mo propose og marriage ba nga muluhod unya ihatag tong sing-sing nya mayon ka nga will you marry me ano dagsimba di ay nagdios-dios ta dili dagaron mauno murag sa ako ora ba sa common sense lang ba hiroon mga laing relihiyon di magtuwa na no kay ang ila gyud mura magnatibuok na gyud sa ilahang una-una nga nagsimba tag mga Dios pero para nako kung ato gina siya nga ipagi og hukmanan ba dili ta magamit tayo og Biblia kay ug mogamit tag Biblia wa man gyud mo kuan di man ta mo to ipagi na lang nato og civil court. So unsa may inyong ebidensya nga nagsimba mig Dios? So siguro ang usa sa mga ebidensya nagluhod atubangan sa mga santos. Sa ito pa kung magluhod atubangan sa mga santos, nagsimba na. Ingon ni ana no. What about kanang di-propose ka og marriage sa imuhang mga kuan, ingon bitaw ka nga ingon bitaw ka nga sa ngalan na will you marry me? Sa ito pa imo din gipaka-Dios ng imong gipakaslan kay diluhod magkasi ang atubangan. Ingon ni ana no. So kanaya na ba? So ang most ko ang gyud ana ang declaration ang pinaka lig-on nga ebidensya nga nagsimba tag Dios kitang Katoliko kung mo deklara na gyud ang simbahang Katoliko nga mga sukad karon ha simbahon gyud nato ang mga santos kanang ilaha mga estatwa isip Dios. Muna siya pinaka lig-on gyud nga ebidensya kay formal declaration man pero kanang igo rang intaw nga niluhod at tubangan kay
Kini kong pagluhod mga higala is a sign of humility. Para nato bang Katoliko ba? It is a sign of humility. Kana bitaw kana deeng doon natay pangayoong pag-ampo. Kana bitaw na nga tag hinabang ba? Ipakita man gid nato nga nagpaubos kita unya ang pinaka usa sa mga paagi nga diin makapakita kita sa atong humility mao ang pagluhod. Pwede naman po tayo mutindog. Ako mutindog naman ko usahay mag-ampo ko sa mga ayok ko panabang sa mga santos. Kanang ato dito sa Sibulan, mahapit man ko usahay. San Antonio, tindog naman ko. Kumuluhod dito. Pero daghang akong mga pag-ampo nga gihatag, nga gitabangan kong ni Senior San Antonio. Ano, daghang akong mga pag-ampo. Nga ako niluhod, ana. Nagtindog na ko, ana. No? Pero, pwede po kong muluhod. Kaya ato simbahan, muluhod man ko dito. Sa ito pa, it doesn't matter kung magluhod ba ka o dili. Ang naas imong kasing-kasing o kunahuna, mao'y importante kung nagsimba bagyong ka ni San Antonio isip Diyos. O, klaro? So, mga laing relihiya, di naman Diyos sila mo to, yun. Isang usahan pa nato nagpasabot kay natibuok naman yun sa ilahang huda-huda. Pero, accusation sa gihapon na. Okay, there is no legal, no hard evidence nga pagpamatuod. Kana ra yung mura na atong pagluhod, kanang atong pag-procession, kanang atong na mo lang yan mga, but that's not a hard evidence. Kaya do may formal declaration. Kaya kitang wish ko pangutan-on tabi sa kinsa pang katolikuha nga sakto buot. Di mo ginamuhan kong nga kanang istatuwa Diyos na. Ang amo ana nga nangayo ra gimig amo ra nang gitahog. Kaya pareho sa gun mo higala o kana ba sa ngalan ana. Picture ba sa ato ang ginikana no? Ay matala na to picture sa imong uyab. Ang uban gani, ila pa maganing hagkan. Nung naagani yung ko nakitaan nga mag-istoryahan ay gani siya sa iyang trato ba? Sa cellphone. Paghuman niya ang istorya sa cellphone, iyang hagkan iyang cellphone. Ano? Ito magagawin. Nahigugma na gani siya sa iyang cellphone. Dili, uy. Expression to siya nga ang katong istorya niya dito sa cellphone, higugma siya to. Nang pinakitaan na nakita nga ilang hagkan ang picture sa ilang asawa. Di na makaingon nga nahigugma na siya sa picture sa iyang asawa. Mismo ang iyang asawa may higugma na. Pero bisan ang iyahang picture, iya pag yung gitahod. Iyang gi-express ang iyahang paghigugma. Mga na aragon. Nakabalo man siguro ang mga laing relihiyon ba? Nakasabot man siguro mana, pero muna ginaingon nga ang taong dili gustong musabot, dili gyud nakasabot. Saan para natong bisan patag mag-umbangol tagpasabot di gyud na. Kaya nga naman do naman sila gusto ipamatuod nga kita nagkuan kita. Pero wala koy kanang gitawag na to. Wala koy kayog kaligot-got sa mga laing relihiyon. Kaya ilaman ko po ng pagtuo. Saan man nato ana nga imo man ilang pagtuo nya we will respect the belief of others man lagi. Mo lagi na mo na dihay mo ba na siya gitawag nato og pinakasentro, respect man gud na, no? Sa to pa wala kay kaligot-got pero mo pasabot ra pud ta kay kini ubang naminaw og dili kana bitong Katoliko nga paling-paling basig madalaon niya hinuon. Basig madalaon niya hinuon sa ila pong explanation nga muna ay mo unday ito na sa piyat na, no? So kitang Katoliko, we know our doctrines, we know very well kung saan, no? So dili lang ta magpadala sa ilahang mga explanation kay nabali naman noon na, no? Instead nga kita mo explain sa atong pagtulunan nila, sila naman nag-explain sa atong pagtulunan diri nato. Muna siya, no? I-explainan ka sa imuhang kita mo explain sa atong pagtulunan ngadto nila. Dili kay sila mo explain sa atong pagtulunan diri nato. Nasayop man daw ron. Paminaw ko ba? Nasayop ko. Murag nasipiat gid ta aron, di ba, no? Kaya instead, nakita mo pasabot sa atong pagtulunan nila, sila naman nagpasabot sa atong pagtulunan diri nato. Ay, dili dageron mao, no? Kamu dagay mo maminaw ug unsay among pagtulunan nya, maminaw ra mo. Ug dili mo ganahang mutuo sa among pagtulunan, amo di ta mo pugson. Pero giingon nga kamo mo explain sa among pagtulunan diri namo, dili dageron mao. Mura dagay og sa ato pa na gitawag og nabali dagweron, di ba? Nabali wala. Umo na naitawo sa uban nga mga Katoliko nga namalhin.
mas nituo sila sa mga laing relihiyon nga nipasabot nato sa ilahang sa atong pagtulunan. Unya dili sila mutuo sa mga pagtulunan nga gitudlo nato sa atong isig Katoliko. Mas nituo sila sa mga laing relihiyon nga mao'y nitudlo nato kabahin sa atong pagtulunan. Unya mao di ay nabali naman noon. Mao di ay no ngano nang kamong mga laing relihiyon may maminaw na mo. Kung dili mo ganahang mutuo sa among pagtulunan, wala na problema kay kuan man ta mutakod man lagi ta sa pagtuo sa uban, dili man na mao nga i-impose nato atong pagtuo diha nila. Ato man po ni ila pud na. Oh, klaro ba, no? So kung dunay mo nang kinahanglan tang Katoliko nga kamo ang gitang mo explain. We know how to explain our faith. Kaya kung dili na sila na gani mag-explain sa atong faith diri nato, disgrasya gyud ka kay ang tanan ra ba kalagmi sa ako nang wala dili pang unsa poros gyud mga pag-ingon nga sayop gyud mo yan ang nakaingon magang sayop gyud mo nga di man ka Katoliko. Kami daging Katoliko mo miingon nga sayop gyud mi, dili kamo kay ngano man lain man mong relihiyon, wala man mo kasabot sa amo ang pagtulunan. Logic na siya di ba no? Pareho sa guna og ang imong apelyido Sanchez unya ang imong silingan nga Martinez sample maoy mo pasabot sa inyong kinaiya nga dili siya gani Martinez, dili siya Sanchez. Ato pa ang Martinez mauna no imo pasabot sa kinaiya sa mga Sanchez sa ilang pagtulunan unsa mo pero sa ako nga correct me if I'm wrong ha una say kanina mauna siya. Pero ako, wala gyud ko'y pagdumot sa mga laing relihiyon. Ako, kanang magmisa ko, di gyud ko mudaot na nila. Nga naman, gusto ra gyud ako nga mag-igsuon na rata. Pero, ato po silang pasabton o unsa ni ato. Amo di akong gihimo ron. Mapasabton na tamo. O dili mo makadawat sa among pagtulunan, okay na, wala tayo problema na. Kaya inyo man ang katungod. Klaro? Kung akong hangyo na po sa mga Katoliko nga, we should always be prepared. We should understand our faith para kung doon ay medyo mangutana, makatubang punta. Kay lisod man lagi na nga, ikaw Katoliko ka o niya ang mo explain sa imuhang pagtulon ang Katoliko, laing relihiyon. Uy, nabali marinon ron. No? Klaro? Sige. Dinin na lang usa kita kutob. Ako ra gihapon kini yung ubos nga alaga, Reverendo Padre Edwin Academia Cab. Manamilit na usab kaninyo, umunalangin ka nato ang Diyos ng kagahos tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!